Dili lang pagmugna og trabaho kundi ang pagpalambo usab sa kaligupan ang tumong sa SustainABILITY program nga gilusad sa Technical Education Skills Development Authority kung TESDA. Kini pinagi sa pagpakig-alayon sa ubang pang mga hinsas gamhanan, LGU ug NGO aron makabot ang gitinguha. Gawa sa kauluhan ang Sugbo maoy napiling pilot area sa programa sanglit, sentro kini sa ekonomiya ug panarbaho nga gitawag og green industry sector. Gilauman kini nga makamugna og dugang 5.1 million katabaho sa sunod tuig 2025 aron malahutay ang programa. Nakikalayon sila sa DepEd ug mga tunghaan aron ma-integrate usab ang pagtudlo sa mga tinun-an sa katakos nga magkamit kon malakip sila sa green skilled workforce. As we continue to cascade training and education to our students and our learners, it is consistent with sustainability. So we are developing, as I mentioned, together with TESDA and some of the tech-voc institutions and associations, curricula, programs, and learning materials so that these can be cascaded even beyond this project.